kung namatay sa Kalbaryo, o ang tanan nga mutuo di naman sa impyerno. Ang tanan mo sa likaniya may kalipay kasadya, ang tanang kalisdanan, ang tanan nga haraw lang. Suot-suot sa kasabutan, saka-saka sa kabukiran, pasaludo sa mga karga, kay si Jesus iwarit ka. Kaya kung matapos na kinig tanan, kitang tanan pagkakatihan, saka ako sa binuhatan, kalimutan. Walay magkapahimulang tanado sa pag-alagad kang Kristo. Ulan baha ang tuson lang, subay-subay sa kasapaan, kay ito sa unahan, kalagkanimong iandam. Dada sila sa pagtuo sa manluluwas na si Kristo. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, basta lugdo sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Matapos na kinig tanan, kitang tanan pagkakatihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Kinabuhi sa pag-alagad kang Kristo, magbuhat lang sa away kaputot, aron ng Diyos mahibuon. Kay ito sa unahan, kalagkanimong iandam, dada sila sa pagtuo sa manluluwas nga si Kristo. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, basta lugdo sa mga karga, kay si Jesus iwarit ka. Kaya kung matapos na kinig tanan, kitang tanan pagkakatihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, basta lugdo sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Kaya kung matapos na kinig tanan, kitang tanan pagkakatihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Kaya kung matapos na kinig tanan, kitang tanan pagkakatihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Saka ako sa binuhatan, kalimutan. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa itong tahanan, doon sa siyudad na hindi narulungan. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gintong daanan, doon sa siyudad na hindi narulungan. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit.
kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat ng pupuri sa kalangitan. Lahat ng pupuri sa kalangitan. Lahat ng pupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na masaya, wala nang iyakan sa kalangitan. Wala nang iyakan sa kalangitan. Wala nang iyakan sa kalangitan. Tunay na masaya, tunay na masaya. Halina't umawit sa kalalatan, purihin siya't pasalamatan. Sa hiling ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng haleluya, sa ating buhay siya ang ligaya. Siyang tanging daanan, ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan. Sa hiling ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng haleluya, sa ating buhay siya ang ligaya. Sa tanging daanan, ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit ng haleluya, sa ating buhay siya ang ligaya. Siyang tanging daanan, ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit ng haleluya, sa ating buhay siya ang ligaya. Siyang tanging daanan, ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Pag si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay manghanda, upang sila ay iparunod sa 95.3 FM. 95.3. Shine FM, Adonai Kadaugan. sapagkat langit ang tulong. Sabihin natin sa iba. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong bukana. Kapanayaw kamalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandit, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuod, tao mabuhig dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tundang butang may katapusan, Maayong buntag sa tanan Maison, tanan, Luzon, Visayas, sa Mindanao, bisan o
sa tibok kalibutan, sa nakalaing-laing mga nasod, may gabi, mayong buntag, mayong buntog, mayong hapon, o gini sa Pilipinas, mayong buntag kalapuntanan. Labi na sa ato ang mga pinalanggang mga follower o prisionero sa Sign FM 95.3 na kananay yun magsunod din sa maong nga programa ini nga takna o lapit sa sayong kamuntaban. Ang atong oras alas 5 na maison, alas 5:27 na sa sayong kamuntaban ini mabugnawan na panahon. Sa ngalan sa labing halandon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan sa ato nga station manager Reverend Gideon Canario, sa ngalan usab sa ato nga general station manager Reverend Kay Ryan Bakasaon, ani ano sa ang inyo nga higan na ubos nga amigo, ubos nga sulugon, ubos nga alagad sa Dios alang sa pagpaabot sa mensahe sa atong Ginoo. Dalaygon ang Ginoo ini nga takna og lapit sa kabuntagon adlaw karon nga Huwebes, pitsa 16 na sa Enero sa tuig 2025. Aduna na lamay 15 ka adlaw mahuman na ang tuig, mahuman na ang bulan sa Enero, sulod na sa Pebrero. Una nga introduction pa lamang sa Enero, aduna na dagkong mga kalamidad, mga disaster, suno, lino, mga volcanic eruption, saboy sa mga ilhanan na dili na gyud maayo ang kahimtang sa kalibutan. Mahimo lamang maayo ang kahimtang sa kalibutan kung ikaw o ako kanunay mahiduol sa presensya sa Ginoo. E dili man ka mabalaka, adunay mga prediction karon nga 2025 na karon tuiga mobalik na si Jesus. Pero kung ato nang ibutang sa tong una-una, walay nakatagan, even ang anak, even ang mga anghel gawas sa amahan na. Mao nga prediction lamang na sa tao, dinis kalibutan igsoon. Kung ikaw o ako, bisan unsang tuiga, unsang bulana, magapangandam ka, maoron na ibuhaton na. Ang ato karon nga topic nga atong pag-focusan, ang ato nga topic karon that is collaboration, pag-inambitay. Dinis kalibutan diha sa Kristohano kahimtang, dili na siya mahitawag o collaboration kung udapig ka o title sa simbahan, udapig ka o karitula, denominasyon, kay dili man na makig inambitay sa uban. Ang mahuna-una anak maigsoon, magsigir mo yun nagpanguko, magsigir mo yun nag-angkon nga walay laing maluwas lagi kamera. Ang mensahe anak kami ra yun na dili yun wa ko'y labot ang kaluwasan sa uban. Pero kung imong basihan ang kasulatan, ikaw o ako ang basihanan ang imuhang mga binuhatan. Mao nga atong pangutan-on ang mga organisasyon asa nabasa diha sa parang kasulatan nga ang imong kaluwasan wala basihi o wala basihan diha sa imong binuhatan, sa imong pagkamatarong atubangan sa Ginoo. E mahimo magkang matarong sa pinaagi sa imong nabuhat. Hello, wala man nag-ingon ang balang kasulatan nga nahimo kang balaan pinaagi sa title o karitula diha sa simbahan. Kung dili na balaan ang tao pinaagi sa balang kasulatan, aron ikaw ug ako mahimo nga mabago sa atubangan sa atong Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister May Deacon Akap.
nagwas usab karon ni Ma'am Norbert Tayotrasi from Bulo Pindoy, Negros Oriental. Kining atong mensahe igsoon, walay gidipinsahan ani. Kung maingon gani kang collaboration, pakikabitay sa imuha nga kahibalo o kahibalo sa uban. Pero kung mulaban gani kag karitola, title sa simbahan kung asa ka nagpasilong karon, magarpugit ka. E mauman na imuhang muluwas sa imong una-una. Sa tao nga mulaban o karitola. Mag-ako sa tamang igsoon, ilabi na sa kinabuhi ni Brother Raymond, gikan sa Cavite City, nagwas usab sa itong nga program. Labing gamanan og may gugmaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong paggulit, salamat o Diyos sa imong pagbantay, salamat o Diyos sa imong pag-atiman, uban sa akong pamilya. Sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan, sa tanan namo kaigsunan hini sa palog, dapit sa Pilipigan, pinamuluhan ni Pastora April Mia Capturan, o dapit sa Kangkwit Lord, sa mga Ilhay family, Brother Mario Ilhay, Sister Roslyn, uban sa ilang mga anak, bisan pa man o Diyos dapit sa kasagangkan, sa pamilya sa mga Philgantol family, Pastor Arnolfo Villarcantol Amahan, Pastor Nonoy Arias, o sa upan pang magkatawhan na nagasunod nining baong nga programa karon. Sa kabukiran man sa Bayawan City, sa kabukiran man sa Tanay City, sa kabukiran man sa Bay City, Negros Oriental. O sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa mga OFW o sa akong nga wife na nakaroon sa Saudi Arabia, na sa ilang pagpahulay ni matahong nga kagabion, diya sa maong lapit sa KSA, ikaw o Diyos mag-amping magtigig silang kinabuhi. Uban sa iyang kauban, uban sa ilang mga amo sa maong naligid. O salamat o Diyos, din tumatunga nga bulan sa Enero, na kalain-lain man nga mo makita sa social media, mga panghitabo, mga disaster, mga sunog, mga linog, bagyo, ug unsa man, apan kining tanan dili makapahikugang kanamo tungod kay ang among paglaom pagsalig pagtuongan ha kanimo lang. Salamat o Dios, labaw sa tanan ining takna ug lapit sa kabuntagon ining mabugnaon nga panahon. Na imong gihatag o Dios dinhi sa kabukiran, apan takos kang pasidunggan ug pasalamatan nini o Dios. Among ilang nga wala kami arang mahimo kuno ikaw. Labaw sa tanan namong mga paningkamot para sa among panginahanglan, imo kaming panalanginan. Kung kami o Diyos nagsalig o nagtuo kami na ikaw lang ang makahatag o insaktong panalangin gikan kanimo aymon kanamo Amen. Salamat o Diyos sa tanan karon nga nag-share o nagpaambit nining mao nga programa. I declare blessing sa matag usa bisan pa man sa mong station manager Pastor Gideon Candelario na nakaroon sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City, uban sa iyang pamilya, uban sa iyang mga kaubanan diya sa pagpangalagan nila kanila. Bisan pa man sa 101.3 sa Shine FM o sa diya sa mga malapit, ikaw magapanalangin sa mga katawhan nga nagasunod sa mao nga programa. Salamat o Diyos, inyatap na og lapit sa kabuntagon, walay gonong ug way puas. Ang akong pagpasalamat nga na kanimo, na diin tapos kang angayan o simbahon sa tibok na mong kinabuhi. Dungog himaya, nga nalagid kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Salamat sa Ginoong maigsuon. Madayon ta sa ato nga mensahe, ang ato nga tema mga igsoon, have unity of mind. Walay katapusan. Mangutana kong daan. Kung mulaban ka ni kakaritola o dapig kasi mong title sa simbahan, naaba ang itawag have unity of mind. Wala. Dauton man ang uban, labaw sa tanan, moingon man ang ayaw mo dito, e matakdan unya mo, lahir pa na silang balhibo. Wow. Kung ang giatuan sa imuhang mga kauban, nangalagad sa Ginoo, nagsimbang Ginoo, dili man kaha deway si Satanas ang gisimba, tagay kagawasan. Una sa atong kinabuhi, dunay mananghid, pastor, pwede ra bang mo simba mi sa
pikas o sa lain nga simbahan ay kuha ko na problema. Lamang ay kamuti ninyo na makapadayon mo sa pagpangalagan. Labaw sa tanan sa inyong gibalhinan, moto ko o mulambo ang inyong pagpangalagan nga tos Ginoo. Inaabay mga sitwasyon mga kaigsuunan nga ingon ni Ana, labi na sa gitawag panginabuhian. For example, kung doon ato mo sa Cebu, ato mo sa Dumaguete, or depende sa trabaho nga gipangitaan nimo sa imong panginabuhian para sa imong pamilya. Ganun mong dili tapos ako. Basta tinarong ang pagpanangin. Pero kung mananghin gani maigsuon magdala o kababalaghan, adili na sab na maong. Kaya dili sab ta mo release og panalangin. Hello. Ganun man. Ang Diyos igsuon dili siya gusto na ikaw ug ako sa imong pagpangalagan dili inlain ang imong kinabuhi. Mao nga sa atong pagpangalagan, kung bisan asa man ta nga sita, bisan asa man ta nga title sa simbahan, hinumdumi igsuon dayag ug kita na sa Ginoo ang imong pagpangalagan. Laruhon na nato o kusisahon na to ang simbahan nga atong gibalhinan nagkinabuhi ba sa malang kasulatan. E kung dili na siya nagkinabuhi diha igsuon, posibilidad nga ikaw mawad-an ka gana sa simbahan nga imong gigikanan. Kung labaw sa tanan, mahitabo na imo ng daoton. Mao nga dili mahitabo ang atong matima na dunay gitawag half unity of mind kung walay gitawag collaboration. Ang collaboration mga kaigsunan mauna sa pag-inambitay diha sa kahibalo na wala nagbase sa title sa simbahan. Kung unsa man ang title sa simbahan, Juanis man ka, Trinity man ka, kay duhar man ka doktrina tinis kalibutan, Juanis o Trinity. E mauman ay mairguhan sa tao, ay kami raging maluwas. O dipinsa pa ang Trinity, kami rasap. Di yun na mahitabok na dunay unity sa una-una. Even sa imong pamilya man, gamay nga grupo, una imong pamilya. Kung ang asawa, kung ang bana, dili magkahiusa, hasta mga anak-anak, di isa na magkahiusa. Amen ba? Labi na mag-away ang papa o mama, mahisgutan ang kagahapon, ang mga anak palaaway sa na. Bisan sa eskwelahan, madalas ang patasan ang gikan sa panimalay, paingon sa eskwelahan. Nahitabo nga wala na respeto sa mga magtutudlo. Plus, mga gadget o mga cellphone, example. Nagkalain-lain makita. Maswito pa ang mga bata kay nato karon. Ikaw pa'y koreksyonan. Pero diha sa kinabuhing Kristohanon, dili yun mahitabo nga haon. Manghinaot ang inyong ubos nga lagan na diha sa pagtuon sa pulong sa Dios, maningkamot ang kutob sa tong mahimo nga atong kinabuhi haom diha sa pulong sa Ginoo, dili haom sa pulong sa kartona, dili haom sa pulong sa tao, kundi maningkamot ang kutob sa tong mahimo nga ang atong kinabuhi mainlain atubangan sa Ginoo pinaagi sa iyang mga pulong mga mensahe. Kung asa mata na narbaho o
kung sa imo nga paglantaw igsuon asa man ta nang inabuhian, kung sa imong paglantaw nga mas makasip ka, wala na problema. Di ba? Kung asa ang imong kasing-kasing, may problema igsuon. Ang importante, ikaw o ako nangalagad sa buhi na itong Ginoo. Dili sa buhi na patay. Dili sa Ginoong patay. Amen ba? Maungan din sa unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 8 ngadto sa 13. Ang atong atima igsuon, unity, have unity of mind. Adunay panaghiusap diha sa una-una. That is collaboration. Kung isip nga magtutudlo, daghan nga mga seminar, mga conference, kung saon pagama sa lesson plan, kung saon pagama sa I-plan, kung saon mga teknik nga bag-o nga mga pamaagi aron matudloan og insakto ang mga estudyante. Ang mga magtutudlo mas grabe na sila pagtuon kaysa estudyante. Kay kanunay man na silang mag-upgrade. Kay ang mga magtutudlo maunay kadala sa kaugmaon sa mga kabataan while sa ilang pag-eskwela sa eskwela. Mga alagad sa Diyos, mausap na'y magtutudlo sa simbahan diha sa espirituhanon nga kahimtang. Hello. Maungan diha sa simbahan ang mag-una sa maayong pamatasan ang mga leader, ang mga pastor, mga pastora, mga elders, tanan. Ang problema bang diha sa simbahan, kung mulaban og title og sikta og karitula, manaot yun ang uban. Hello, di yun na siya mahitabo nga makig-ambitay sa uban nga mga karitula. Dili yun mahitabo nga matawag og collaboration. Kana bitaw nga magkurambos, kana bitaw pasiaw magkurambos ta, magsiring ta. Sige ka na magtampo-tampo ta. Di ba? Aron mag-celebrate ta. Di ba? Ang usa dili mabugatan. Diya sa panahon sa pagpasalamat, kung doon na gani gitawag kong idya-idya, di na siya mahitabo og kolaborasyon. Moingon raman ang mga tawa na nga, ay bahala na sila diha. Oy, maglaim na kong ako. Kana siya nga mentalidad, hala, pagpuyo dito sa isla, nga ikaw ra usa. Kay mauman ay mahitabo mga kaigsuonan nga maunay moyaka. Sa kalibutan nun nga kalayokan igsoon, kung maubo na mentalidad sa tao, makaluluoy ba ang komunidad. Kay mauna man ay gusto man ato igsoon. Hello. Ang uban dauton man yun na. Bisag asa pa na paingon, introduction daot, katapusan daot, ang resulta daot. Kay daot man ang giistorya. Pero kung ang imuhang kinabuhi maayo, introduction maayo, tunga-tunga maayo, sa katapusan maayo, atubangan sa Ginoo, ang resulta perting nindota, ma-enjoy ka. Di ba? Diya sa paglaban sa karitula, may tako nga daoton nimo ang uban, tanang sikta daoton nimo, ikaw nga nanaot, otro ko sa kang daot. Kaya dili na makakatudlo diya sa insakto sa mensahe Ginoo, kay puro naman pangdao. Mahitabo ka ha ang gitawag kolaborasyon? Dili. Mahitabo ka ha ang gitawag pakik-inambitay? Dili. Even sa pamilya, kung doon ay maghari-ari, even sa ministry, maghari-ari ang mga kaisunan, maghari-ari ang leader sa simbahan. Mahitabo ka ha ang pakik-inambitay? Dili, oy. Munang akong ipasalamatan ang Ginoo nining maong nga dapit. Nabilis na kaayo. Sa bisan unsang kahimtang sitwasyon.
Wow! Sa panahon nga doon ay mga activities, doon ay mga pagpasalamat. Grabe, kamaayo ang Diyos. Sa pagpanganda, wala'y itsa-itsa. Sa liho, wala. Kung unsay mga talabang, matabang. Grabe. Unang akong ipasalamatan atong last night sa 2024. Mga kaigsuuna na nag-abot ang panalangin diri. Mga lamisa, punong-puno sa panalangin. Mayano man, dili man yano, bisan unsa. Basta kinasing-kasing ang pagdala sa panalangin gikan sa Diyos. Pero kung di kita kasabot sa mensahe sa Ginoo, waingon naman ang tao nga, ay bahala na sila diha, oy. Di ba, di man na makilhiosa. Ato na ning wasahon. Ang ato katima, have unity of mind. Muna nga ang mga magtutudlo, kanunay na sa mga muatin o seminar, mga trainings, kay i-training yun ang mga magtutudlo sa bagong teknolohiya. Kung saan ang pagpaagi sa pagtudlo sa mga kaestudyantihan nga within 4 years na ang sila magkatunan sa paggawas nila sa university. Kay maunga na mo judge ni mo ingon man nga imong i-applyan sa may katudlo ninyo be. Asa mong kamposa, asa mong university ha. Muna ang mga magtutudlo, naglain-lain di ang pamaagi sa pagtudlo sa mga bata. Diya sa simbahan, mausap na. Hello. Maugya po na'y mahitabo. Samot kung mula pang kag karitula. Dili pa na makikinambitay. Moingon man na ayaw mo adto dito ha, matakdan niya mo. Lapaw sa tanan. Mahadlok ang leader sa simbahan nga mutapon sa pikas, basik mutapon mo. Mananay basik. Ganong mahadlok man ka. Kung ang giadto sa imong mga kaigsuonan, Ginoo gyapon ang gialagaran. Wow, i-bless sila. Dili man na ba'y satanik. Pero kung kung gani kag membro-membro, ayay, huwag mo man na kayo so, hala. Awayon na yung kang pastor, awayon na yung kang pastora, awayon na yung kang leader sa simbahan. Nangilog ko, nangilog mo kag membro. Mauban na ito na katunan yes kasulatan. Iblis. Kung asa man sila ipanalanginan, iblis, i-release ang panalangin. Pero kung mananghi, basta mananghi na pinarong, pero kung dili, kung pinarong pang-ekso, ay iblis na niya po. Eh, niingon man na mga ekso na, higugma ang imong kaaway, sama sa imong kaugalingon. Di ba, panalangin na sila. Ang problema, manggunan na, o kung ang Diyos, dili mo panalangin, kaya ang Diyos may magbuo. Di ba ako'y makaluluoy? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Florentino from Davao. Kanunay siya mo nagsunod din ang atong mga programa. Ato na ning basahon, igsuot sa ang oras, nagdagan. Kanunay na pong gaulan-ulan diri. O salamat sa Ginoo, ilabi na sa mga ginikanan, doon ay meeting karon. Ako rin yung isulot karon tungkol kay doon na may mga ginikanan nga nagsunod kanunay dire, ilabi na sa mga ginikanan sa senior high school, doon ay meeting unyang alauna. Alang sa General PTCE meeting. Doon na nga usa sa atong magtutudlo iya kong itiksan gahapon series mo. Makagayon pa ka. Iko, mintas wala pa ko makabalik sa trabaho, gikan sa Monday to Friday, isikan si pa man ang schedule sa among pagbalik, napakoy panahon. Una lang gikan sa elementary hangtod sa high school, nanangin ako na sa mga obligasyon nga gi-pial o gi-hatagan tag panahon igsoon. Ana ra man manangin ra ko tag tarong, dili kay kalit ra ko tag kawagtang. Even diya sa simbahan, patoy problema igsoon.
inyong ubos nga lagan, kanunay reguning abli. Dili na tupugngan, kung asa mo, di panananginan. Wow! Panayon. O ayaw hikalipdi ang pagkamaayos Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias from Bacong o ni Sir Bilinario Florentino nagwatch usab sa atong programa. Ato ning bantayan kining ato nga topic karon, kining have unity of mind. Kaya kung mulaban gyud tag sikta, mulaban tag karitula, di gyud na mahitabo nga dunay panaghiusa diha sa una-una. Inoon sa inoon maguna. Even sa social media, pagkahitabo sa Los Angeles, naanay mga grupo nga sila rasay maluwas. Kumusta man ang umang grupo, wala tayo kaluwasan. O niya, ang kusog na mga ay mga angkon maiksun, katurabang yung wala makinabuhi subala sa balang kasulatan. Tayo na sa simbahan, may muluwas nila. Hello. Tayo sa simbahan nga ilahang ipasilungan, mao'y muluwas. E mao'y may muluwas, matupaningan. Dili man si Jesus. Diha sa balang kasulatan, kinsa may muluwas nimo, kinsa may muluwas na ako, kinsa may muluwas sa tao. Kahit lang, dili oy. Kinsa may nagbuhat sa langit o sa yuta, ipin ang imong kinabuhi karon. Simbahan, sikta, una nga, ibutang sa atong kasing-kasing una-una, ang magbubuhat nga mao ang Diyos. Si pastor ba? Si pastora ba? Dili. Ang katungdanan na mo nga mga alagad sa Diyos, ang pagwali, ang paghanay sa mensahe, o pagkinabuhi sa gimensahe. Makunsa man nang sige tagpanaot sa ubang mga sikta, pero kita wala na kinabuhi sumala sa Biblia. Biblia mo atong patubagon, dili ang simbahan. Ato na ning basahon ang unang Pedro kapitulo 3 versikulo 8 ngadto sa 13. Unsay giingon diri maisuot? Sa katapusan hiusaan ninyo inyong tanang inyong mga huna-una. Tanang huna-una. That is unity of mind. Even sa imuhang unang pamilya, sa imuhang unang ilustrasyon sa imong pamilya. For example, nakalain-lain manghanay sa kinabuhi. Sama sa ako nga wife, nga tuwa sa KSA. Pero bisag tuwa sa sila inason, ang among una-una, kasing-kasing, nagkahimusa lang yapon. Diba? Ang akong pamilya, akong tulong ka mga anak, akong ugangan, mga kaeksyonan din sa balok, dapit sa Pilitikan, dapit diha sa Kangkuig, dapit sa Kasaganga, o ubang pa nga mga katauhan. Kung naa si Kristo sa imong kinabuhi, ayaw ipahari ang title diha sa simbahan. Pagkahuman sa dakong suno sa Los Angeles, banog dayog mga grupo nga sila ray maluwas, pero ang kinabuhi batasan unsa kaha. Sa produkto pa sa kalibutan maigsuon, kanunay gyud na silang moingon number 1. Number 1. Asa man gyud number 1? Na kung diri sa eskwelahan doon na may first uno, second uno, third, and fourth. Unya gadepende man na sa rating in 1 point. Pwede na kang ma-first. Pwede na kang makapasar sa board exam gikan sa PRC. 1 point. Di ba sakit? Ang pase rate, rating mga kaisunan 75 plus. Unya ang imo nga, for example, 74.1 or 0.99. Usa ka lamang maigsuon ka porsyon, makapasar lang ka, unta ka. Mas grabe magani ka strikto ang kalibutanon sa imo pagkapasar sa gitawag sa PRC. How much more diha sa espirituhanon nga bahin? Hello. Grabe.
Matoy pa diri maisuon. Sa katapusan, hiusahan ninyong tanan na tanan. All. Kung sa baday ng tanan, na baday lahing rasunan ng maisuon, nga tanan man. Iusahan ninyong tanan ang inyong mga huna-una, mga more than one. Dili po mahitabo mga kaisunan ang mga one. Mga dapat matagpulong ba kanunay na to iusa-usa pagsabot nga sa o arita sa English mga igsoon ang araw ang islahi ra ba yun na una nga ang mga English major mga igsoon grabe na siya kakuti-kutihan o grammar wala ba na ay wala pa nas grammar kaya mga man ang inyong giswilahan wala ay problema ang lingwahe na to sa Pilipinas napay grammar wala oy kining atong pagka-Cebuano kining atong pagka-Bisaya napay grammar wala English ay na grammar kanang mga Amerikano na anay grammar wala mga Chinese wala sila grammar kay mauna ilang lingwahe mao man gani maglisod og sabot ang mga tawo way kaalam hello mao nga ikaw ug ako unsa may angay natong buhaton aron makasabot ta sa mensahe sa Ginoo mangayo tagkaalam sa Dios pero manggialam mo ng daan ang tao di man mangayo kaalam sa Dios mo kontradik pa na sa Dios pareha ng mga satanik mga kaisunan nga grupo sa United States sa laing mga nasod karon na pila na sila ka grupo daghana tigit magyun na igsoon espiritong dautan o espiritong mayo magtigit yun na di yun na mahitabo kung sa may mahitabo mga kaison kung sa may nahitabo sa Diyos o sin Satanas pero diha na mo bantayan nga si Satanas ang iyahang kalihukan sige ra yun nagsuhin pangkapipis walay originality kaya magpaka-Diyos masab na kung diha sa mga grupo kung doon na gani magpaka-Kristo kana giyo na tinuod nga Kristo kaya wala man yun sa Biblia kaya wala na magilain nga Kristo nga mubalik dinis kalibutan hello salamat sa kinabuhi ni Brother L. Jane Silva Sister L. Jane or Lucky ba na Mason L. Jane Silva sa mga Silva family din sa kabukiran na isong kaya mga Silva family daghan masabni sila mga pamilya sama sa mga Romano una nga mingagi ko diha sa area sa Paleo Isoon usa sa akong amigo kani adto nga ulahin ako siya og eskwela unya mao pay pagbalik namo tingali mga 20 na katuig unya naminyo diya siya sa taga Paleo while sila nag-inom wa man siya kabalo nga na pastor nako igsoon iya kong kana gitagayan ba iya kong gihatagan og usa ka basong beer unya ang iyang mga kauban kay nakabalo naman nga alagad tas Ginoo unya yana may igsoon wala si mamugos o yan natingala siya nga taga-asa man yun ay ka bro kung taga-diri magugko sa unahan wa pa siya kabalo mga kaisunan nga nag-eskwela ko nga taga-diri ay ko sa kabukiran ikananda lagi na isuon wala man na sila kabalo kani adto sa imong kinabuhi nga sa ulitaw pa ka wala pa ka nahimo pastor wala pa ka nahimo nga tinutanay dias pa pangalagad siyempre budalit yun na nimo para nga malipay sa ka isip paghalubilo sa inyohang pagkahigala kani ato ug nagkita mo sa taas nga panahon depende ra gyud na mo kay nakahibalo naman ka mao na say tinuyo nga sala kung ako pang ginawa tong bear di ba nakabalo naman ko nga sayo hello mga Kristohano narabay mga Kristohanong samaani kay moingon man nga wala bitaw si pastor bro okay na kayo ani ay mag-inom bagutan ginagmay ragon usay ginagmay
na makayaro po kas ang maigsuon mo init mang dalunggan mo ingon man mukuo tawa po ay ipalalit ang tagatas sa anak isugo sa asawa palit ito do oh love sweetheart pag yun kay atong anak wala na intay gatas bisag bear brand na lamang kay kasagaran magamit bear brand ayay nagkita man sa barkada kami adto natunulan man po sa kabaso ning init mang dunggan ning kuot man at ipalalit sa bear brand maigsoon nalimot man nga ipalalit sa bata pag uli bubo na ang unity wala akong hinumduman atong Christmas party mga igsoon siyempre kung asa ka na narbaho makikolaborate ka makiambitay ka dili mag-inabitay sa kalihukan sa dili mao ato bangan sa Ginoo ayahe may paningkamot mga igsoon dala may kutob sa among pandala amo 200 dias kusina nalingaw may luto ay enjoy ako tay lamisa tanan sa daling pagka-istorya dito na sa gitawag o gianda pare sa kanon onya diha magyud ko igsoon nga dunay Dios siyempre lahi kolor basta Dios dunay rin ang kasagaran pula man yun na onya ako mo'y nakakita nga ang Dios nga ilaha nga gibutang dito sa lamesa gibutangan og silbis og lahing Dios ako kauban nga tuas kusina wa sa kabalo nga katong gibutang sa lamesa dunay makahubog nga gitawag og jelbis pero ako nga nakakita wa gyud ko mutagay kasi siyempre nakakita bi ko pagkahuman sa programa nakatulog siya dito sa opisina natingala siyang nga mang nabuyon man ko ikatawa ko maigsoon kay wala pa siya kabalo nga katong iyang giinom na aday makahubog kung niinom pa ko ato otro ko kong hubog labaw sa tanang hubog ko ato bangas Ginoo kay nakabaluman ko kana mo'y sala nga tinuyo kay nakabaluman nakakita man ka nga gibutangan nga makahubog kabalog yung ka makahubog gawas atong usa nakatulog isa dito sa opisina lami ako nos katulog o nya nakabalo siya man kay sa human naman diya sa kinabuhi mga kaigsunan nga Kristohanon dapat makahibalang ka nga Kristohanon ka ang pangutana diha unsay buhaton sa kinabuhing Kristohanon kung mawala gani ang gitawag panaghiusa di gud ta matawag nga Kristohanon ato bangas Ginoo Kristohanon lang kasi mong paugalingon nga karitula ato ning basahon pagpadayon ngadto ni sa 13 ingon diri mga igsoon sa katapusan hiusahan ninyong tanan ang inyong mga huna-una ug pagpati tan-awa na kung ang bana ug asawa dili gani magkahiusa ang pagbati unsa kahay resulta ninyong banag asawa sa murag yung iring ug iro mao man i-illustrate diha sa balay nga kung ang bana murag iring ang bana po murag pog iro kinaiya ba dili itsura o niya napoy mga anak mga tiger sa unsa kahay resulta sa pamilya sa murag mga gamit di yun magdugay lumpat yun na silingan barang-arang og layog silingan pero magpuyo ka sa syudad na maapil ang imuhang kapitbahay o kadisturbo labi na mag-away itong ang gabi magsiningkahay waan na yun mag-insomnia ang upan niya malibay ta nga makadisturbo ta sa imuhang isig katao nga maayong hinano di ba makaangin tas uban labaw sa tanan dili na ka maayong hemplo sa uban ningon dire hiusaha ninyong tanan ang inyong mga huna-una o pagbati paghigugmaay kamo sama sa managsuon na nakaha ang panaghigugmaay sama sa managsuon kung mulaban kag karitula mulaban kag sikta mulaban kag organisasyon
kay manghukom magikasuban kay aron kabudaghan. Hello. Mao ba nay batasan sa mga alagad sa Dios? Mao ba nay atong natun-an mga igsoon diha sa palang kasulatan pagkalayuan? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Jerwel Epahan Bandoy. Ang atong mga follower o listener sa Shine FM 95.3 o sa mga viewers sa Facebook Live nagkalain-lain gini mga karitulaan ni. Hello. Kaya kung ang mga alagad sa Dios mulaban o karitula, mahitabo ka nga magsunod mo sa programa dili oy. Mahitabo ka nga muabli mo sa inyong mga FM radio karon sa nagapalibot dinhi sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Tanay City, sa Baay City. O mulaban mo sa sikta, hilasan man na mga insyon kay magsige mo nagkaigo. Kay kining atong programa dinhi sa sayong kabuntagon wa ra bagyo ni labanan. Biblia bagay gipasihan ini aron ikaw ug ako makaangkon sa kinabuhi way katapusan. Karon 2025 ang giirguhan ang pagbalik na sa ni Jesus kay daghan ang ni-predict na 2025 mobalik na si Jesus. O niya nabas Biblia nga 2025 mobalik si Jesus. Nga ang nagbuot ang amahan man lamang mo tungha gani ang mga trahedya musuwag sa ni mga propetang mga hello. Mula sa atong kinabuhi dinis kalibutan dili lang sa tamakugang kay mao man ay makabalda makadisturbo sa atong pagpangalagad mausap na ay makadistract apan kung ikaw ug ako naa kanunay nagkinabuhi sa mensahe sa Ginoo makugang kaha ka masya kaha ka makurdaman kaha ka dili oy just relax padayon diha sa pagpangalagad o pagkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo kay bisan unsa pay mahitabo sa kalibutan kung mobalik man si Jesus sa 2025 portion of tuig man wow ready na ka sa to pa magbinutan karon 2025 kay mobalik na si Jesus o niya kay 2026 sunod mao man ay nahitabo sa 2000 year 2000 natuwa pa ko sa Maynila atong panahona last na ako to nga to ako sa Makati naminaw ko maisong galamtan ko sa langit kay ako ra mangoy usa ato kay ako may butigiro o niya bakasyon man to kanang katapusan nga gabi galamtan ko maigsuon namalandong ko Lord layo ko sa ako ang pamilya layo ko sa akong inahan kay buhi pa man tong ako mga ginikanan mga igsuon atong panahona among mga ginikanan atong mga panahon na year 2000 ulitaw pa po ko pa ko pag-eskwela atong kolohiyo dayon na nako tong enroll 2000 man ko ning eskwela kolohiyo Ison College kunya kay hinimba magigubisan asa ko kaya ang nabutang nako sa akong una-una kaniadto gikan sa akong pag-eskwela gikan sa akong pagkagamay kanunay kong nagtuon sa pulong sa Ginoo wala lang nako gikinabuhit kaniadto kay kusog ra man kong intrag singing contest pero ang panugal di do nako na hit do na nako kanang paghantak nakahantak ko kaniadto 1 piso pagkadaog pagkapili wa na gyud nako na musok ko maka inutil man ni trabaho kalangay-langay man ni may pay magtanom ko anig amote muna ikaw ug ako sa kalibutan gani kung asa imong hilig bisag ulan at tuong ginanimo even gani ang mga batanon karon nga wala diha sa Ginoo makaluluoy gid ang mga ginikanan magpaturatoy ra man paeskwelahon mo escape ra man sa eskwelahan watos barkada palitag cellphone palitag motor pag uli nga lunggo na ning liog kaya nga disgrasya hello una nga ikaw ug ako ang Biblia ang pulong sa Ginoo dako kayo ng kahimuan sa imong kinabuhi una ang pulong sa Dios igsuon kung imo nang magkinabuhi ka
Wala na may bisan kinsan makaluka sa imong pagpangalagan sa Dios. Di naman ka magbase og siktag karitula. Magbase man ka sa tinud-anay nga resulta sa mga katawhan kaniadto nga nahimong seryoso at ubangan sa Ginoo. Pangutan ako karon, kanus aman ta magsineryoso? Kanus aman mahimo nga doon tay unity diha sa pagpangalagad? Mulaban bata sa atong karitula? Mulaban bata sa atong title sa simbahan? O mulaban bata mukuha ba kag simpatiya diha sa balang kasulatan? Ikaw ug ako doon naman ti kagawasan. Apan hinumdumi si kinsa ang tinud-anay nga dunay maayong resulta? Ang nagkinabuhi ba sa Biblia o ang nagkinabuhi ba sa tawhanong kinaiya? Resulta man ang basihan. Diya sa pag-eskwela, dili ra ba yun na madalang imagine mga estudyante, taas mo kaayo mga pangandoy, wa pagani ta nakasugod, taas na ang pangandoy, nahuman na ang inyong pangandoy. Apan hinumdumi, waag basihi o basiha ang mga taong nahimong sukses sa kinabuhi. Mga magtutudlo, kay kana sila nag-agi na sila grade 1 hangtod ni abot sa katapusan nga kurso nga sila nahimong magtutudlo. Amen ba? Diha sa pulong sa Dios, hinumdumi ang mga alagad sa Dios o bantay ang ilang kinabuhi na abay kausaban diha sa ilang personalidad. E kung wagani kausaban, bakbaray na usap anak. Pero kinaiyak batasan anak, wago na kausaban, di doon na makikihiosa. Basahon na ito pagpadayon. Ingon diri o, paghigugmaay ka mo, na makahigugma bakas imong isikataw kung wala kay paghiusa di aso na una di oy. Paghigugmaay ka mo sama sa mga managsuon, pagkilakaloy anay o pagpainubsanon ka mo, ang dautan ayaw basli og dautan. Kung naa si Kristo sa imong kinabuhi, di ba po ka mubalos ang dautan kay si Kristo may naghari sa imong kinabuhi. Ilo, makapailog ka, makapaubos ka. Muingon ka pa sa daira ko na sila sister, oy. Pasag daira ko na sila brother. Ayaw na sila tagda. Ayaw gastuhan mo kasing-kasing para sa mga pinulungan nga bati. Di ba makapailog ka, makatambang ka? Pero utrosap, muingon man nga ang tawag sa una. Ay, sumpakan na ay. Bukol lagi na. Matagam ka ha? Na musamot man nagkaisog mo ingon mo na ay isog day ka ha. Hulat ako dire. Awa na goodbye Philippines. Pero pabilin ka mapainusan no, pasagday na sila eh. O dili pa to, hala, mapaturatoy magkahamo. Padayon sa imong nasugdan igsoon. Kasi katapusan panahon, ikaw o ako, gantihan sumala sa imong binuhatan. Ang dautan ayaw basli o dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasi panghimaraot. Balo si Hinoon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo. Grabe, patanin. Kinsa di mo balos nimo, kinsa di mo ganting nimo, Ginoo dili tao. Ang maghimaraot nimo, ang mamalikas nimo, hinumdumi, basli siyang pagkamaayo. Kaysa imong pagbuhat, wow, naiusa ka sa kinaiyan ni Kristo. Kay ang kinaiyan ni Kristo, ang iyang huna-huna, kanunay mutabang sa iyang sinata. Dili mutabang daot. Ingon ang 9, ingon ang 10. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang buot manimalo sa mupahimulo sa kinabuhi, nangandoy og adlaw malipayon, kinahanglan dili magsultig dautan
o dili mamakak. Ang tao nga layhan o kalipay, ang tao nga layhan o kalinaw, dili siya magsulti kautan sa iyang isikataw. Dili siya maghukom sa iyang isikataw. Dili siya magsultik bakak sa iyang isikataw. Kung unsay iyang nadunggan, dili niya dugangan. Hello. Diya sa kinabuhi nga Kristohanon, dapat ayaw dugang-dugangi ang Biblia. Ayaw dugangi o panami. Kaya ang Biblia maunay pinaka-importante sa kinabuhi. Kaya imo pa ng dugangan, musamot dutag kaway angay atubangan sa Ginoo. Ingon ang 11, kinahanglan likayan niya ang dautan o buhaton ang mata. Angay nimong buhaton di ay likayan ang dautan. Aron ka makalikay sa dautan, magbuhat og maayo. Sir, ma'am, sister, brother, and Christ. Kay kung dili ka magbuhat og maayo, makalikay ka hakas dautan, dili ko. Maapil po ka nga mahimo kang dautan. O paningkamutan niya ang pagkapot ni ini. Grabe. Ikaw o ako, unsaon nimo mahimo kang mutubo diya sa espirituhanon nga bahin, paningkamuti kang Ginoo mo maghari sa imong kinabuhi. Paningkamuti kutob sa imong mahimo na ang Dios mo'y mahimayan nato. Dili ang karitula mo'y mahimayan. Versikulo 12, kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong o kanunay namati sa ilang pag-am. Grabe, pagkanindot. Ikaw o ako pamatud-in lang yun na mahimo kang matarong atubangan sa Ginoo. Sa panahon nga ikaw musampit sa Dios, siya anda mo patalipok sa imong mga pagtuaw o mga pag-am. Apan kung dili gani maayo ang imong nabuhat, labaw sa tanan atubangan sa atong Ginoo, magpalingog-lingog lang yun ang Dios. Diego na sila magbigin na siya maminaw nato. Bisan mo ang patang Kristohanon ko, sister. Grabe ko kayo ka aktibo, brother, sister, maghinambok pa. Hello, buhata ang imong istorya. Mas nindot paminawon kung gibuhat daan, wala istorya. Kaya naada ay ebidensya. Pero mag-una gani ang istorya, pagbantay ang namang zone. Kaya talagsaon na yun na matuman. Pero kung naakas Ginoo ang imong pinulungan, kanunay na gikontrol. Di na mapatakag yaw-yaw ikson. Nagbase na sa mensahe sa Diyos. Ingon ang 12, ngadto ni sa 13 ikson. Kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong o kanunay namati sa ilang mga pag-ampo. Apan talikdan niya kadtong nagbuhat og dautan. Kinsa may makapasipala kanimo kung madasigon ka sa pagbuhat og mata. Wala. Walay makapasipala nimo. Kung makapasipala man nimo ang katilingban, makapasipala man nimo ang imong isikataw, apan ampingan ka sa atong Ginoo. Kay ang panalangin wala sa tao, wala sa imong silingan, wala diha sa sikta sa simbahan, wala diha sa karitula sa simbahan, wala diha sa sikta, kundi lignas ka na. Ikaw o ako, pag minatarong lang, brothers and sisters in Christ, mga follower o listener sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao,
ang labing maayong buhaton sa taos kalibutan, buhata nga malipay ang Ginoo. Kay ang Dios mo panalangin sa matag usa. Kung sa giingon sa 13, kinsa may mo pasipala kaninyo kung kamo madasigon sa pagbuhat ng mata. Ang pulo nga madasigon, walay kakapoy, walay kaluya, walay pagreklamo, buhaton ang tawag sa atong Ginoo. Mga alagad sa Dios, manutana ko karon. Ato namang nabuhat ang ipabuhat sa Dios. Ikaw kung ako ay makatubang nini, even sa akong kinabuhi. Matagos sa kanato, doon na tayo pakigsaan at tubangan sa Ginoo. Matagos sa kanato, mga kaisuna nagkalain-lain hanay, og hiyas nga gibiyan sa Dios. Kung asa ta, gipahilunang, dinis kalibutan. Samtang ikaw kung ako, nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan wala nag-ingon ang balang kasulatan na niining 2025 mubalik na si Jesus. Ang mga trahedya ilhanan pa lamang na sa kasakitan nga ipadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Kung imong basahon ang Mateo 24 sa tanan diha igsuon gikan sa bersikulo 1 ngadto sa unahan, introduction pa ang kasakitan. Napay mas grabe nga moabot sa tibok kalibutan nga even sa mga Kristohanon maglisod na sa pag-recover sa pulo ng Kristohanon. Maunga nining katapusang panahon, huwag tanay na tagbakos. Dili ka paninansan sa bisan unsang simbahan nga inyong ipasilungan. Dili ka panghinggarpo ang mga mensahe nga inyong ibugat sa inyong isikataw. Matod pa sa usa ka ginang nangayo sa pasaylo sa social media sa iyang pinulungan, wa na. Goodbye ng Los Angeles. Nalos na ang kabtangang butang mga mansyon. Kasama din ng Los na wagtang. Hello. Usa ka pagpanamastamas sa atong Ginoo. Hinumdumi sa imo pa lamang hunaunag sa labutan, giusi sa kananda. Kung imong tun-an ang balang kasulatan nga even si Jose nga nahimong amahan ni Jesus, una-una pa lamang sa iyang pakigbulag ni Maria ni atong panahon na mingtungha dayon ang anghel sa Dios. Ikaw ug ako kung doon na ka Ginoo, di ka itugyan sa kalautan. Si kinsa may mupasipala kanimo kung ikaw ug ako magbuhat ka lang upay. Mangutana ka. Sa diha nga magbuhat kag maayo, makighiusa ka? Yes. Kay bisan sa imong kaaway, higugmaon nimo sama sa imong kaugalingon. Apan kung magbuhat ka ni kag dautan, di ka makighiusa sa maayo. Kay ang dautan, muila naman na sila nga maayo silang kaugalingon. Balihot man na iso. Una ang laing nasod, ang Biblia, lahi sa ang ilang Biblia. Kay si Jesus way angay, pero si Satanas ay maukununay ilang hari. Pero imong makita pa ang realidad, o si kinsay nangamatay, si kinsay gisilutan, o si kinsay nagsakripisyo, ang mga inosenteng mga tao na apil. Hinumdumi igsuon sa panahon nga si Daniel dito sa langop sa mga leon, ang makaluluoy katong mga anak nga mga gagmay, kay gilumod man ang tibok nga pamilya sa panahon sa paghari ni Dario.
sa pagkalingkawas ni Daniel sa mga langom, kay wa man gyud namatay si Daniel, kay naa may Ginoo. Gitakuman man sa mga anghel ang mga bakba sa mga leon. Pagkabuntag pagduaw ni Dario ni atong panahon, Daniel, Daniel, asa man ka? Ayay, nitubag raman si Daniel, di ara ko hari. Wa ko magasgas bisag usa. Ingon ang hari, asa man tong mga taong mga nagbutang-butang nimo, sila mo'y ihulog hasta pamilya. Papagani na tugkan, hasta mga bukok, giupok-upok na sumanlay. Ang balaang kasulatan naghisgot kung nagtudlo nga ikaw ug ako pag kinabuhi lang nini. Kay sa panahon sa imong panginahanglan, ikaw ug ako iyang takbo. Grabe. Pero dili lang mo ta magkinakulang. Hindi gani ta mulihok igsuon. Labaw patanghuan taman. Ingon diri sa unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 10. Magkauyon sa tanang panahon. Magkauyon ka sa tanang panahon kung mulaban ka karitula dili oy. Mudakot magyunas uban. Labi na magsimbag adlaw. Nganong ang tao moingon nga ikapitong adlaw. Balaan ra ba na? Adlaw rin na balaan. Nagsimba og adlaw, dili nagsimba Ginoo. Hello. Kinsa man ay balaan? Adlaw or ang Ginoo? Si Jesus. Ikaw ug ako sa tanang panahon, kung naa kas Ginoo, balaan ka. Kay ang imong kinabuhi man ang Dios ug ang mensahe. Dili man ang adlaw. Kaya kung nagsimba kang adlaw maigsuon, wow! Anak na kang adlawan na imong balaan, pagkasunod adlaw, di nasab kabalaan. Naunsa o man na. Unsa o man na pagkahios sa maigsuon sa atong una-una. Ingon ang unang Korinto Kapitulo 1, versikulo 10. Naamoy Biblia diha maigsuon. Ato ning basahon ang paghios sa diha sa una-una. Ibisan pa man sa pamilya o dili makahiusa, magsige man nagpintahanay imong mga anak dili na makahiusa, maingon man na ay ako na lamay siglong ag diha, kasapa gani kalungag, ako na lamay sig panilhig, kasapa na nilhig, kasapa na hugas, kwintador naman na. Ingon diri sa 10 igsoon. Ingon sa 10. Mga igsoon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti na kung ikaw ug ako dili gani magkahiuyon sa pagsulti, dili na mao. Kay kung ang imong gisulti diha sa biblikan sa Biblia, dili magyud mausab nimo ang Biblia. Bibangutana ko karon, kining atong gibasa, mausap ba ni? Dili oy. Kung ari ka sa kalibutanon nga pagtuon, mausap ka ha ang definition sa gitawag o body. Nga di na maguna mausap. Hello. Tao ra magoy kausap-usap sa lingwahe sa Biblia mo hinungdan nga ang imong kinabuhi o kinaaya dili gon mabago kay usbo na nimo ang bersikulo kapitulo. Unya dili ra bagid mauwat na Satanas. Inaasab na bersikulo igsoon. Pero ang gitubag na po ni Jesus, nag-ingon ang kasulatan. Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios bahawa sa Satanas. Ay karak-karak si Satanas ay karak-karak. Munang diha sa simbahan mga kaigsunan, diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ginoo ray na sayo. Salamat sa Ginoo sa imuha nga kinabuhi, Brother Arnando Inglaterra from Zaman. Ginoo ginaigsuon.
ikaw ug ako Ginoo ra gyud nasayon. Kung unsay atong ginahuna karon, nangaigo ba ta sa mensahe o wala? Nalipay ba ta? Naglagot ba ta? Nablis ba ta? Kung nakoreksyonan ba ta sa atong tawhanong kinaiya? Hello? Kaya kung mamuligid tas Biblia maigsoon mo, samot kita dili mao ato ba nas Ginoo. Kaya kini atong giwalay, di ra ba yun among mensahe? Ego ra kitang gawali. Lamang ipaabot nato ang pinun-anay nga kamatuoran, aron ang kamatuoran maghatag ka natong kagawasan. Matupad diri mga igsoon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Di-adresan pag yun. Mga igsoon pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay magkabahin-bahin diha kanila. Dahil lain gamit sinultihan, maparihar kita turi di Babil. Nga imbis ang martilyo nahimong gabas, ang gabas nahimo nga budlong. Ang sundang mga kaigsunan nahimong armas. Ay maingon po nga armas mangyapon ng sundang pastor kay hait man na ang bakos nahimo nga bukang na hus-hus na inom. Diya sa pagpangalagan igsoon dinis kalibutan sa mga nagkalaing-laing simbahan, kanang mga karitula, mga title sa simbahan, dili maguna ang ayan atong ipadako. Kay igo naman ang nag-register diha sa SIC aron ta mahimong legal dili illegal. Kunya mahimo naman hinuong Dios ng title sa simbahan kay mo man ari ta simbahan diri kay kaming title sa simbahan haong kaayo. Wow. Title na sa simbahan mo haom ang taong nagsimba sa title sa simbahan dili haom ang kinaig batasan. Magkahiuyon ba kahana? Di oy. Di bisa kung saan pa na mo explain. Bisa kung saan pa na mo o gamag definition. Maungan niingon diri mga kaigsoon, mga igsoon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Gi-address yun mismo sa atong Ginoo Hesukristo. Naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta. Di ba kanang unta maigsoon pamasin panghinaot. Ining among gibuhat. Manghinaot lagi ni nga ikaw o ako mabag-o atubangan sa atong Ginoo. Kung dili ganit na mabag-o igsoon, inom mo ni na kay gibuhat nga dili mao atubangan sa atong Ginoo. Dili man ni among wali mensahe man ni sa Dios, dili man ni among ginamagamat nga magamat ikaw galing ng lingwahe. Magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay magkabahin-bahin diha kanila. For example, sama sa ako nga wife doa sa Saudi Arabia, Arabic ang ilang pinulungan dito. Pag abot dito galisod sila og unsa nang kutsara, unsa nang kardero, unsa nang luwag, tanan lahi. Naapadyoy pinulungan dito nga diri sa Pilipinas bastos kayo. Unya dito di ay lahi di ay butang di ay. Di ba? Kung ari ka diri sa Hilongguhan, ang painit lahi sa na dito, makahagit man na dito. Dapat mo istorya ka dito magsun mga pita, mga pilang yun. Ayaw yun ang painit. Di ba? Sa Tagalog sa naasay bastos diha mga kaigsunan nga pinulungan din sa Bisaya. Maungag diha sa simbahan kung magkabahin-bahin gani
ang imuha nga katuyuan diha sa pagsimba igsoon, mga huna-huna, mga pinulungan, istoryahay. Di ko na mahitabo nga dunay collaboration. Di ko mahitabo ka ng meeting maigsoon o niya na ay magyagaw-yagaw. Nga moingon po nga ako may sakto. Nya dili maminaw. Di ko na madayon ang meetingan. Unsa pa kaha maigsoon diha sa pagkinabuhi ng Kristohan. Kung istrikto man ang gobyerno, unsa pa kaha ang Ginoo. Grabe. Matod pa diri maigsoon. Naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti. Dili gani magkauyon gani sa tanang pagsulti. Gani dunay mga sugilanon sa kalibutan, mga igsuon nga ang sulti, ang imong gisulti dugangan pos nakadungog sa imong gisulti. O niya imong sukit-sukiton, dili na mo angkon. Muna magbantay sa tayo. Hello. Kan ari ta sa utan mga kaigsunan o sa kagamay sambingay. Ang makapanindot ka sa utan o naay magic sarap. Pero butangin na puro magic sarap. Di ba pwede ka ng pagkatamisa. Magdag-uok yun ang atong puto-putoan ng maisyon kay grabe ko nakaasip. Pero katamtaman lang maigsoon nga imong itimpla. Wow. Purot ginang sabaw sa imong utan. Kung unsay nas Biblia, mora po atong basahon, hindi ko natubugan. Matod pa diri maigsoon. Magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay magkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka huna-una ukton mo. Wow. Kana matag pamilya maigsoon kung magkahiusa gani ang mga plano, mga pangandoy, trabaho, walay idya-idya. Wow, pagkanindutas pamilya. Sa among kinabuhi maigsoon, even layo ang ako nga wae, mura lang magnaaramas to ka na. Gano man. Doon ay sa gitawag communication. Ang importante mag-communication. Ikaw o ako, kung doon na kay communication kanunay sa Ginoo, ang imong kinabuhi, ang imong pinulungan, sama sa kinabuhi ni Jesus. Pinulungan. Kanunay makandunay communication nga tos Ginoo. Kanunay nakigsulti, nagampo, nangaliya, nagbasa sa pulong sa Ginoo. Pero maingon lang ang tao, maumagoy akong nanunggan sa pikas, pastor, ay nabawal ko na. Dinunggan na di ay mamagoy ilang sulti, pastor. Mamagoy na dunggan ako sa wali. Yan mo to, usap ka na yun. Mangutan ako, kung ang nagwali, na kinabuhi ba sa iwali? Kung ikaw namin na mas labaw pang wala na kinabuhi sa pulong sa Ginoo. Magsigil kag pangulik kag pulong at dilima. Kaya ang tinud-anay nga nagkinabuhi sa mensahe sa atong Ginoo, makita ang mga resulta. Dili naman sa imong pamilya, kundi sa katuligan. Manghinaot ko, inyong ubos na alagad. Even sa inyong pamilya, sa atong pamilya, una ka magkihiusa biya sa pagpangalagay sa buhi na Diyos. Kung ano na may mga pamilya nga wala magkihiusa, mag-inabuhay ang matagasa. Kung ang bana, luya diya sa pagpangalagan. Kung ang asawa, luya diya sa pagpangalagan. Kung ang mga anak, ikaw o ako, nalikon diya sa pagpangalagan sa Ginoo. Mintras doon na patay kininhawa, doon na patay puso, kanunay tang makigsulti sa atong Ginoo. Hinumdumi, walay butang na dili mahimo sa Diyos.
kung gipailaman ang Los Angeles pinaagi sa usa ka ginang sa iyang pinulungan, hinumdumi ikaw ug ako kayang bag-ohon sa atong Ginoo. Pagkinabuhi lamang sa pagkamatarong o paningkamuti ang pagkabalaan at tubangan sa tao at tubangan labaw sa tanan sa atong Ginoo. Ang atong oras hapit na alas 7 mag-ampot ng mga iso. Manghinaot ang inyong ubos nga lagay. Kado natin nakatunan kung napupo nga may pagtulunan. Yaning tatna kung dapit sa kabuntagon kaya yan lahat ang kinato iso. Kiningat ako pa diya sa mga pag-ampo. Ining adlaw nga Huwebes, pizza 16. Labing gamanan ng mahigugmaon ka nga diya samahan. Salamat o Diyos sa imong pagtiguban o pagbantay sa mga mata ko sa kapamilya. Labaw sa tanan nga mo makaigsunan hindi sa balo. O sa tanan nga mga follower o listener sa Sign FM Lord. Bisan pa man ining mabunaw na panahon, apan padayon kang nagamping ang nagtibig sa mga kinabulan. Salamat o Diyos sa tanan nga nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao. Isa pa man sa mga station manager na nakaroon sa malabuyong pamano pa sa iyang pamilya o sa tanan nga nakasunod ng mga programa. Ikaw magkapanalangin sa ko sa kanila o walay na salibdan o walay na nanilong sa imong mga panglantaw Diyos. Even ang among kasing-kasing, even ang among mga pangandoy, even ang among tinguha, ikaw o Diyos mag-ahari ni ikaw. Kadiya sa imong pagkamot, naa ang kasiguruhan, naa ang kadaugan, naausap ang kabakuhan. Lamang utog sa among mahimo na maningkamot kami, nga among kinabuhi mainlain ya sa imong mga bulog mga mensahe. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban o pagbantay niningatap na ang dapit sa kabutagon ng imong ihatag ka na mo. Ikaw o Diyos magaproteksyon mo kabantay sa tanang panahon sa mong kinabuhi. Among ila o Diyos na wala kami ang mahimo o ikaw sa mong kinabuhi. Dumong himaya na nagod kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan magayon. Amen o Amen. Sa samang higayon o mag-adawa o sa man o mag-adawa ko Exxon Bernes within Exxon adlaw ka Bernes o niya 17 na yun sa Iner. Adlaw-adlaw mga kaigsunan nagkalain-lain nga mga pangita po. Adlaw-adlaw mga kaigsunan nagkalain-lain makita nimo sa social media. Adlaw-adlaw sa nagkalain-lain mga mensahe nga imong padungog sa imong isipan. Apan ikaw ako kung anaas Ginoo kadayon sa imong pagka-prestohan. Sa ngalan sa labing halangdon nga Diyos, sa tibok pesa sa kalangitan, sa ngalan mo sa atong station manager, Reverend Gideon Gandalmo, sa ngalan mo sa atong general station manager, Reverend K. Murayan Makasaw, adi ana usab ang inyong ubos nga alagat, ubos nga higala, ubos nga sulugon, dini sa Sign FM 95.3 sa daya sa inyong mga kapatid. Ang atong oras karon igsoon alas 6:45 na sa kabuntagon. Labaw sa tanan sa mga ginikanan akong gihangyo ang kinasing-kasing karong alauna igsoon adunay General Assembly meeting sa alauna diya sa Patricio Palomar Memorial High School. Pakita-kita ta inyong ubos nga alagad kaya aduna tayo mga pagahisgutan sa kalihukan sa eskwela. Sa tanan nga mga magtutulo diya, ikat sa grade 7, ilabi na sa atong school head, Sir Ralph Repotina, igsoon. Sa tanan nga mga magtutulo, faculty and staff, ang Ginoo magapanalangin sa matapusan. Kung sa tanan nga mga ginikanan, sa inyo nga paglakaw, karong alas 12, kaya launa man ang schedule, magkita-kita ta. Tungod kaya doon na tayo mga paghahisgutan igsoon. Ako lang yun nga gilapit
O salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. O salamat sa Dios sa inyong mga panlantaw sa Facebook Live o sa Bisaya sa Mindanao. O ang Ginoo makapanalangin sa matag usa. Pinining mabugawon nga panahon, maayong pagpangapi, maayong pagsikay-sikay, maayong pagpamahaw. Adlaw karon nga Huwebes, pizza 16 na sa Ilingo sa tuig 2020. God bless everyone.